Ang gahapon ng Ebanghelyo sumpay man kini karon samtang si Jesus nagampo og usa sa mga tinun-an duol kaniya tudloi kami sa pag-ampo. Jesus never invited his disciples to pray with him. Siya ra mag-usa kumadto siya sa usa ka lugar o gadapit aron mag-ampo. Wala siya magkuyog mga disipulo, wala siya mangdapit mag-ampo kita. Siya ra busa nangayo o karabang giya ang mga tinun-an sa pag-ampo. Teach us how to pray. Kay ang matag rabay dunay mga sistema sa pag-ampo sama sa kanang ginsakpan ni Juan Mugunyag his disciples. So naay pamaagi sa pag-ampo ug mga Parisiyo na sa pamaagi sa pag-ampo nga each rabbi, each leader of the religious group is identified with what kind of prayer they are praying. So karon ni Ebanghelyo praktikum sa kanabang pag-ampo gitudlo ni Jesus sa iyang mga tinun-an. This is how you pray. Muna tanaw na structure nga matuman ang pagbuot samahan, matuman ang iyang kabuton dinhi sa yuta ug sa langit busa ang atong mga pag-ampo musubay niya ng istruktura ang pagbuot samahan dili kun atong gusto may matuman. Mo bitaw na nga atong pag-ampo nga nita kadugay kay according to our timeline ang atong pag-ampo busa kanang pulan kita pag-ampo nita dugay ra pag-ampo may natabo dugay ra ko nag-ampo sa akong bana nga muundang sa iyang pagpalahubog apan wala man kay kano man ang imong pagbuot may matuman sumala sa imong timeline. Muna nga traditionally ang kahulugan ni atong pag-ampo nga kanabang nga be consistent and be persevere sa imong pag-ampo. Kung sustain ang pag-ampo nga ang kaniya pagkamaampuon ang kinahanglan. Kanabang ang Ginoo gusto nga kita maampuon kay pag-ampo mo na ato relasyon ngadto kaniya. Di kun mag-ampo lamang kita tungod kay natay panginahanglan. Mag-ampo ini kadawat sa atong giampo, di na. Next time na Lord, magkita ta kung manginahanglan na pud ko. Mo dili ang gusto sa Ginoo kana nga pamaagi. Ang prayer is our connection with God, atong relasyon kaniya nga bisag wa tay pangayoon kanunay ta mag-ampo. Muna bitaw na ipasalamat ng San Pablo sa iyang sulat ngayong Domingo ningon siya kanang mangayo kamo sa Dios ug mapasalamaton sab kamo kay kasugari kanato sige lang mangayo di mo pasalamat makapangayo na ta dawat na wa na kalimtan ng Ginoo. Sa atong pagbasa karon nga kanang dunay usa ka higala nga mipukaw sa higala or mangayo og kanang pagkaon kay miabot ang iyang bisita tuwang gabi ug wala si andam ang pagkaon kunya mingon ang higala sa mapanukto ka ayaw na ko sa muka kay nangatulog na ako mga anak ug ako lisod na pagbangon di siya mahatag kaninyo pero bangon lang siya mahatag tungod kay kanang ka kanang kanunay ka nanawag sa mukan siguro disturbo siya. So that is a human experience. Disturbo siya, bangon siya, muhatag kanimo bisa kontra buot. Pero man di ra gospel mingon niya kun ang mga mahan muhatag unsa kaha nga man sa langit nga labaw pang muhatag sa inyong panginahanglan busa pangayo kanang sa San Mateo, San Marcos pangayo kamuhatagan panuktok ablihan pangita makaplag kamo muna ang pattern sa kanang pag-ampo. Anya dito ko sa San Juan ng Ebanghelyo kanang kamo ako mahigala kung buhaton niyo ako mga sugo. Di na kamo ako mga ulipon kay ulipon wala mahibalo sa buhat sa ganon. Kamo ako mahigala busa pangayo kamo sa akong amahan ug gihatag niya kaninyo pinaagi sa akong ngalan. Pang San Lucas is unique. Ano man kung siya nga kanang ang amahan labaw pamuhatag kayo nga mangayo kaniya busa kanabang ingon siya nga pangayo kamo kay tagaan kamo sa Espiritu Santo. So papel ng Espiritu Santo San Lucas from the beginning of his gospel ang Espiritu Santo nga maoy kanabang nag-umasyado kang Maria aron musabak siya ang Hesus.
Unya templo yung spirit. Unya ang papel sa Espiritu Santo tibok Gospel of San Lucas naa diha anunay. Unya sa ikaduhang yang basahon sa Acts of the Apostles, buhat sa mga apostoles, ang Espiritu Santo moonay kalag sa simbahan. Ang kinabuhi sa simbahan, isugod San Lucas, mooni dili si Kristo ang gisgutan ko din ang mga buhat sa mga tinunan sa early Christians. Ug ang Espiritu Santo adto gipadala sa Ginoo moonay ilang kalag, mo'y maggiya maghatag kinabuhi sa simbahan. So pangayo kamo, tagaan kamo sa Dios sa Espiritu Santo, sabot nga kanabang so aron ang atong mapag-ampo subay sa kabuton sa Dios, pamalandong kung kanang imong ipangayo tinuod ba makahatag kanimog tabang. Kay dili tanang tabang makatabang uban makalusno, makadaot sa atong kinabuhi. Busa kanabang imong ipangayo sa Ginoo, inampuan, will discern ba nga pag-ampo aron klaro mo ang Ginoo mingon niya ang Espiritu Santo mohatag kaninyo nga nangayo kaniya. Mo na nga we started the kanang with the prayer. Kung may misa, kapag ampo as we wake up before getting up, pag-ampo. Ano man, ask the Holy Spirit for guidance. Kaya daghan tayo panginahanglan matag adlaw, pero ang Espiritu Santo nga mo'y mugiya, muhasas, mo filter sa atong mga pangayo. Aron ang atong pangayo musibo ngadto sa kabuton sa Dios. Sahay mo ta murag mandungga sa Ginoo ang atong pag-ampo gidungog, pero dili sumala sa imong pagbuot. Sumala sa panantaw sa Ginoo kay siya ang mas labaw na hibaw sa atong panginahanglan. Usbong ko usahay ang atong panginahanglan, atong giampo makadaot kanato. Ang Ginoo gusto nga kita dikit kaniya aron makasubay kita sa iyang kabuton. Nga sa atong pag-ampo, kung himo kitang madagkong desisyon sa kinabuhi, kanang mangay kita giya sa Espiritu Santo.